Grabe ang pag-ubos karon sa presyo sa kamatis nga gibaligya sa Carbon Public Market. Ang 80 ngadto sa 1 ka pesos matag kilo nga kamatis sa miaging buwan, karon mapalit na lang gikan sa 20 ngadto sa 40 pesos matag kilo. Ang report ni Femari Dumabo. Sa mga baligyan inang abeth, mga kamatis nini mo'y labing daghan. Doon na kiniupat ka mga bukag sa kamatis nga dunay nagkalinlaing presyo, agad sa gidakon ug sa kapresko niini. Labing barato nini tag 20 pesos matag kilo, samtang 40 pesos matag kilo usab ang labing mahal. Gikan sa 80 ngadto sa 1 ka pesos matag kilo sa niaging buwan. Nagsugod ang pagmino sa presyo sa mga kamatis nitong Enero 2 human sa pagsugat sa bag-ong tuig. Mato sa mga mamaligyaay nga tungod kini sa kaabunda sa supply sa kamatis sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Subo o gaminos usab sa mga namalit niining panahona. Pagpadong New Year, mahal. Pag tapos na, das ang magmaayo. Wala bihalin pa sa humanas New Year. Sinulog man pa dumang fiesta, dili pud kuan. Mura man, dili man kay, di man pareha gyud nga mag New Year nga, magtanan. Yag magsinulog, tagsara man ang maghikay. Tungod siguro silang tanom dito, nga daghan na kay puunon. Oo, daghang ani. Kay may arang-arang panahon. Katong pag, murag, kayo sila kuan bito sa hangin. Nung uguan. Gikalipay sa mga mamalitay ang pagmino sa presyo sa kamatis. Usa kanila si Cecilia nga mihangop sa pag-us-us sa presyo sa pipila ka mga palaliton sa pagsugod sa bag-ong tuig. Barato na. So ninay makahappy nay. Happy gamay. At least nay ni barato. Nakuan sa budget. Gawas sa kamatis, mi barato usab ang presyo sa repolyo nga gikan sa Mantulungon Dalagit. Sa miaging buwan, anaa kini sa 80 pesos ang matag kilo apan karon nahimo na lang nga 40 ngadto sa 50 pesos matag kilo. Wala hinoy pag-irog sa presyo sa ubang mga lamas ug utanon. Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan. Femari Dumabok. Balitang Bisdak.